mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Prinsipe Esprikiti. Midako na lang ang batang ingkantuhanon, nga hapsay kayo ang dagan sa atong panimuyo o panginabuhian. Dili ba? Walda na kong palangga. Tinuod ka na. Waldo kong palangka. Og napreserbar gayon nato ang bahin sa tinaguan sa iyang pagkatao. Ug gawas pa sab ni ana. Nagdako sab siyang buutan ug dili siya burokinto. O, Waldo, Sama na sab sila og malagsuon yan ang atong apo nga si Danag. ay, unsa na kay nahitabo karon sa ilang gingharian, human sa paglapay sa kauhaan ka mga katuikan. Ang tod ba day karon, ha? Nagandong bagyapon ka, nga mobalik ka to sa gingon mo, nga inyong gingharian, ha? Higala na kong prinsipe isprekitek. Salbakuta. O higalang danag. Wah, muban yung ba ako, ha? Muban ko. Ay oo lagi. Pao hunungan lagi na ka ng pagsigi ni mo og sangpit na kog prinsipe esprekitik. Kay niya pa ta sa inyong kalibutan. Ay, gusto rin ko banad. Ba na ko mas magsangpit ni mo nga. Isprekitik, prinsipe isprekitik. Ana. Ba, biyag yung kang mukuyog yung kunay mo. Unya na lagi kung tuwa na ta sa among gingharian. Awo, amigo, isprekitik. Aw, bay, isprekitik. O, danag, ang imong inatiman nga kanding oh. Ha? Nabitik. Ato Bay, gini Mintras, wa pa na mo siyaok. Lagi, kabantay ko, mabaor magtingog na ko ng kanding niya. Malagi. Amigo, bay. Ato, ato. Ariyon ka na ko, ha? Ay, Ding! Ding! Ama, ina. Nagpaabot lang ako sa hustong higayon. Aron nga mo balik sa gingharian sa Laputay. O bawion kinigikan sa kabangis nila ni Haring Tagukan. O Reyna Siritsit. Hatagan ko gikustisya ang inyong ginagatan sa ilang mga kamot. Magbayad sila. Magbayad gid sila. Bawion gid ako ang ilog nila palasyo. Ug ibalik sa katauhan ang patas ng hustisya ug kaangayan. Nilihok ang jibante nga tapol sa kumbulsa. Unsa gid ka ang mensahe nga gustong ipaabot nini? Unsa gid ka?
Hangtod karon. Wa pagi ko ideya kung alang sa unsa kining niya na akong diamante nga tapol. Maoy akong nasabtan nga importante gid kaayo alang sa inyong gingharian ang gahom na ng diamanting tapol nga naa karon kanimo, Esprikitik. Lolo Waldo, Dinhi sa mong kalibutan sa katawhan, ang tanang may mga bulok nga tapol adunay talagsaong hiyas nga maghatag og kaayuhan. Sama sa mga utanon nga tapol, tambal sa panglawas. Ang tawas nga tapol, panagang sa barang o panguntra sa mga hiluan. ingon man sabya na dito sa among kalibutan, Lolo. Mao ba? Esprikitik. Oh, Hapit na undong, nagkaduol ng takna nga kinahanglan ka na unyang mubalik sa inyong kalibutan sa mga engkanto. gipangandaman ko na kanang higayon na, Lolo. Ang diamanting tapol, ayaw ka na kuha, gikan sa gipustan ko kaniyang panapton nga itom, aron dili mo siak ang iyang kahayag. Oh, Lolo Waldo. Pagpakaligon, kay angay og matarong lamang nga imong bawion gikan sa mga mapahimuslanon ang palasyo sa imong mga ginikanan. Mulampos ka ako, Lolo Waldo. Nganong dili? Dako ang akong pagsalig sa imong katakos. Nasayod ko nga ang tanan mong mga pangandoy dili kay alang lamang sa panimalos, kundili hustisya o kaangayan sa tibuok ninyong gingharian. Oh, Lolo. Kay gusto ko hatagan o kagawasan ang mga kaigsunan ako mga engkanto. Nga ilawom na karon sa kabangis ni Haring Tagukan. Esprikitik! Taas na kayo ang panahon nga mipahimo sila sa gahom. 20 katuig o 20 katuig na subhuman niya hunusi sa kinabuhi ang kanhing rayna ug hari. Ang mahal kong ina ug ama. Mao ba di ay Waldo kong palangga? Oh, walda na kong palangga. Nakita sa iyang mga mata ang labihang kaisog. Daw sa makinikahait sa mga mata sa usa ka tumutukob nga agila. Dako kay na kong garbo nga nakaluwas kitag kinabuhi sa usa ka dili ingon kanato. Og dili kayano lang nga pagkadili ingon kanato. Usa pa gyud ka prinsipe sa ilang kalibutan sa mga engkanto. Oh, si Prinsipe Esprikitik. Nanupoy po di ka, Esprikitik? O amon. Kauban ako sa danag. Naaman day si Danag. Nabisi sa iyang gitupoy ng mga kanding. Ikaw rin usa ang nanugway? Oh, ako ramang gid pirmi. Huwag ka mahadlok. Narabay managit o gwapa. Nganong mahadlok mo ko, nga di man sad ko gwapa. Gwapa manggod ka. Moingon lang ka nga dili, pero gwapa ka, amor. Esprikitik. Ug nalipay kay ko nga nakabaton ko sa kahigala nga gwapa na, buutan pa. Mauwaw man sa taan na, oy. Ayaw gikaawaw ang imong kagwapag kabuutan. Kaya ako manggani nga imo ang amigo. Proud manggani ko nimo. Salamat kit kaayo ha, Esprikitik. Garo ang mama ni mo digahi, bayari. Lagaw na yun, diskartihi. Ayaw. Kay dili ko gusto nga makasala. Adsal bakuta. Nga ko daw makasama ka. Naibaw gikag unsa ko. Dili ko mortal nga sama ninyo. Og mahimong usan ini mga adlaw. Ubiya ko dinhi aron tumano ang akong misyon dito sa mong kalibutan. Oh! Ha! Oh, di ay no? Kutobra ko sa pagpagihigala ni Amor.
Diaragid kutob danag. Amor! 115, amor! Ay, baya. Di ba niya mahimo nga kalimtan lang nimo ang bahin sa inyong kalibutan? Ha? Migo bay, isprikitik? Dili ka na mahimo danag. Naglatay sa kong kaugatan ang dugo nga inkantuhanon. Inkantuhanon! 116! Baya na. Migo bay, isprikitik, baya, baya. Dili ko tao nga sama ninyo. Ay, isabtan ko ikaw, isabtan tika. Labi na nga dili ko mahimo hikalimtan ang dako kayo na akong obligasyon sa akong kaliwatan. Naghihikawan o kagawasan sa dautan nga hari ug reyna. Sige lang siyang daig-daig na ako nga gwapa ko nakuuputan. Pero maulagi, dihara siya kutob. Wagin manguyap na ako. Kung mahimo pa lang nga ako ang muhimo, ana. Kundi palang unta uwaw kaayo sa kong kabahin, isip usa ka babae, kibuhat na unta na nako. Ako na lang gid unta ang manguyap niya. Pero, kalain pud uy. Ini gurasa sa kabutagan. Bisita sa mahal nga haring tagukan ng misahero sa palasyo nga si Isman. Humankin niya gibatawag. Usay ako'y kalagad sa akong talahuron ug halangdon nga mahal nga haring tagukan. Isman, nga mensahero nining gingharian sa laputay, ibandilyo sa kamerkaduhan o sa mga plaza nga gidilina ang paggawas-gawas sa mga inkantuhanon ngadto sa kalibutan sa mga mortal. O mahal nga haring tagukan. Karon gidayon, ako kalang ibandilyo sa publiko. Hiya! Hiya! Ha! Ha! Paspasay yung pagdagan, kabayo! Hiya! Hiya! Ha! Hiya! Francis, panaw! Abisiras prasyo! Bandilyo! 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 Mahibaw gikan sa palasyo! Paminaw ka mo! Paminaw! Mao'y kamanduan nga giluwatan sa mahal nga haring tagukan. Nga hugot nang gidili ang pagsud o gawa sa kalibutan sa mga mortal. Sagsao mo na yun itong sa manibalik ikaw, ha? Ang mahal nga hari, maunay magisulti sa mga negosyante sa Makang Maria Cacao. Basta kay alang sa mga ordinaryong ingkatuhanon, tuban lagid mo, aron dili ka mo mahiagom og silot. Ha! Hiya! Hiya! Bandilyo! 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 Hiya! Ha! Hiya! Hiya! Nini gurasa sa kapuron. Dua kadlaw human gibadilyo ang kabanduan sa palasyo. Bisita karon sa mahal nga haring tagukan ang mensahero sa palasyo nga si Isman. Unsa nang gisangon ko kanimo, Isman, nga mensahero ning palsyo. Napakailap ko na ang imong kamanduan, kamahalan. Mandilyo ko na sa kamerkaduhan o sa mga plaza ni ining gingharian sa Laputay. Ang labing uwahi ni mong kamanduan. Wa ba'y nangahas sa pagsupak? Way ni supak, kamahalan. Aw, lagi. Naidaghang nagmagulbol, muan makadungog sa akong ibandilyo. Apan way nangahas pagsupak. Tungod kay mamatay ang kutob sa musupak sa kong balaod. Ihagbong sa laom nga bungaw sa binggit nga way laing masayod. Imo na bang natunan kung ngano nagsigi og lihok ang simanting tapol nga giputusog itong nga panaton, Lolo Waldo? Akong nabasa nga naa kini mensahe
nga gipadangak diha kanimo, Esprikitek. Ha? Unsa ang maong mensahe? Gihigpitan sa inyong hari karon ang mga kaigsunan mong inkantuhanon nga musod o gawas dinhi sa kalibutan sa mga mortal. Unsa? Esprikitek, dako o gikatabang kanimo kining diamanting tapol. Tun-i ang matag kinidlap sa iyang silaw. Basaha ang matag mensahe niini. Istudyohi kini pag-ayo. Pero unsaon? Sayon ra kayo kana alang kanimo. Kay managsama ang kalibutan nga gigikanan nimo og nining maong katingalahan nga butang. O Lolo Aldo. Ako palinguhaon. Diamanting tapol. Paunga ang imong silaw. Nipatuo nimo, Esprikitek. O Lolo Aldo. Ton ipag-ayo kay pinaagi ni ana. Bisan og sirado na ang sikretong ganghaan paingon sa inyong kalibutan. Apan makayano ra gihapon ka sa pagsud didto. Mao lagi. Mao na. Ay, mao na ako ihangyo ni mo, amigo bay. Mukuyog ko rin mo. Danag. Lisod kayo ng gihangyo ni mo nako. Ay, sige na, sige na. Gusto kong makatabang ni mo sa imong misyon, oy. Gusto kong makita ang inyong kalibutan, oy. Danag. Sige na, Lolo Aldo. Salbakuta. Sugot na lang god nga mukuyog ko ni Esprikitek sa ilang kalibutan. Ikaw palangga nako, Walda. Muuyon ka? Desidido kayo ka, Danag. Bay ha, daanag na ning agi ko. Lagi Lola Walda, uy. Desidido kay kumukuyog ni Prinsipe Esprikitek. Ay, Danag. Kung mauyon mo, Lola Walda, Lolo Waldo, kuis dili sa kung magdaduha sa pagpauban ining danag ngadto sa mong kalibutan. Oh, sige. Ha? Salbakuta. Bastag muuyon si Lolo ninyo, Waldo. Uyon na pod ko. Gini! Sirado na tulog katingalang lutsanan paingon sa among kalibutan. Onya, Prinsipe Esprikitek ka. Sa may buhaton ni mo anang imong diamanting tapol. Baya gining tapol, ay. Naman diamanting tapol, sa may buhaton ni mo. Makamao na ko mogamit sa gahom niini. Mao kini ang maghatod nato paingon sa sud. Oh, salbakuta. Gra! Yay! Pagdinot ang balita. Nindot kayo. Sige na, Dayon, sige na. Diamanting tapol nga gamhanan. Dada kami si Danag paingon sa sud sa kalibutan sa laputay. Esprikitek! Yan na kita sa mong kalibutan. Aha! Baya! Kadindot din eh! Uy, hala! Kabayong daot. Hala nga, may kabayo na yung daot ng ditugway na yung dakong hawan sa kasabutan. O Danag, o kunuha ko masayop. Kaliwat pa kini sa mga kabayo ni aning ama. Nga gisalikway na lang o gibuhian ni dakong hawan nga kasagbutan. Hala, nindot din nga title. Kana nga to sakyan. Ha? Mo ba? Baya, no? Kabayong sinalikway. Nindot na title eh. Kanagi atong sakyan di eh. Hala, makadaog ka na natong doha nga. Hala! Maglisod mo gina eh, baya. Kusga na mga kaliwat sa kabayo kanhi sa kong amahan. Oh, nindot ba yung kabayuan? Nindot noon. Pati manon ako siya aron manambok. O nganlan ko siya og mula. Mula? Kabayong mula. Hala, dako managkuan, kabayong mula, ha? Awa na ra ba din niyo, eh? Tingali baya ka nang, kitaan na ba? Kitaan niya tingali tas mga sundao sa hari ba? Dali na. Manakay na tas kabayo.
ug ato ta paingon si babaw niya ng dakong bukid. Ha! Ya! Ya! Gikan karon, ikaw na simula. Ang kabayo ni Prinsipe Isprikitik. Ya! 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 Dagan og kusog mula! Latos! Kabayo! Latos! Nining orasa sa sayo kabutagon. Bisita karon sa mahal nga haring Tagukan ang maisog og bantugan na kayong si General Sagugsok sa kasundaluhan ng atong gingharian sa Laputay. Human kini niya gipatawag. Ogunya! Kumpirmado yun ang taho. Yamay mga kabalyeros nga nakasod. Mahal nga haring Tagukan. Kinsa man ka ang maong mga kabalyeros. Mo'y ilhon pa sa itong mga kasundaluhan, kamahalan. Unsa man siyong pangagpas? Taga-kalibutanon ka ha? Iisay. Magag sa ilong. Imposible kayong taga-kalibutanon. Apon maoy akong pagtuo. Ngagikan sa langing harian o nangasaag lang sa katakalahang lotsaran. Makapaalarma kini. Busa, ipatawag ko ang mensahero ining maong palasyo. Aron iyang ibandilyo ang bahin sa posibleng saag nga mga kabalyeros. Aron kung ila kini makita, ipahibaw dayon nila. Gusto ka, kamahalang haring Tagukan. Ministro! Ipatawag si Isman nga mensahero nining palasyo! Tumol, kumulot! Sa ibong hunahuna, mahal kong esposo, haring Tagukan. Mga saag nga kabalyeros kit ka ang nakasuod ning gingharian sa Laputay. Ambot lang ka ha. Paabot lang kita sa investigasyon ini nga gilusad karon sa atong kasundaluhan. Usahay rabasab ka ng General Sagugsok no, danghag. Mahal kong Reyna Siritsit. Kung dili palang unta danghag, dili masudlan og saag nga mga kabalyeros ang gingharian sa Laputay. Nining orasa sa kasabtangan, adunay kinalit-kalit nga tigom ang mahal nga haring Tagukan. Mahal nga Reyna Siritsit o si Dama de Noche. Hisgutan nila ang paghigpit sa seguridad sa mahal nga prinsesa. Unsay kaalagad ko sa akong mga halangdon og talahuron, mahal nga haring Tagukan ug mahal nga Reyna Siritsit. Gipatawag namo kining kalit-kalit nga tigom aron isgutan ang kabahin sa seguridad sa mahal nga prinsesa. Mao ka na, Dama de Noche. Andam ko mamati og mutuman sa unsa may inyong kamanduan. Mahal nga haring Tagukan ug mahal nga Reyna Siritsit. Mao'y gusto na mo ni haring Tagukan. Nga pahugtan pa ang seguridad sa mahal nga prinsesa kung maligo siya sa linaw. Matuman, kamahalan. Kana, aron dili makahimo og dautan ang saaga kabalyeros nga nakasuod nining gingharian. Matuman, kamahalan. Mao ba di ay, Dama de Noche? O, mahal nga prinsesa Dalisay. Kay na'y nakasud ning ginharian, nga nakahatag karon og dakong hulga sa atong seguridad sa kahapsay ug kalinaw. Dili ko ganahan nga naay daghang mga bantay nga magsunod-sunod kanako, Dama. Gusto ko nga ikaw lang ang akong bantay. Ikaw lang, Dama de Noche. Mahal nga prinsesa Dalisay. Ako na mahibaw makisultin lang ni ama og ina kabahay ni ana, Dama. Bantay ka ha? Tingali biyaon niya og ako ang masilutan. Dili lagi. Ako ang bahala. Ako na mahibaw makisultin nila. Nining orasa sa sayong kabutagon. Bisita karon sa mahal nga haring Tagukan ang mensahero nining palasyo nga si Isman. Alang sa usa ka minungdanon kayong bandilyo nga may labot ang seguridad sa kahapsay o kalinaw sa mga engkantuhanon.
Usay ako'y kalagad sa kong mahal nga haring tagukan. Mensahirong Isman nining palasyo sa gingharian sa Laputay. Ibandilyo sa mga publikong dapit ang mahitungod sa saag nga mga kabalyeros nga nakasud nining atong gingharian. Nakahatag kini sila karon og dakong hulga sa atong seguridad ingon man kahapsay og kalinaw. Matuman, kamahalan. Ibandilyo hangtod nga mukaylap ang maong kasayuran hangtod na ngadto sa labing hilit nga mga dapit nining gingharian sa Laputay. Hiya! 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 Bandilyo! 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 Gikan kini sa mahal nga haring tagukan nining gingharian sa Laputay. Iyang gipaibaw nga may nakasud nga saag nga mga kabalyeros dining gingharian. Ug mao iyang mando nga kung aduna kamoy kasayuran, itaho dayo ninyo sa atong kasundaluhan. Hiya! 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 Bandilyo! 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 Nining urasa sa kasamtangan. Mo'y bisita karon sa mahal nga haring tagukan ang labing batugan o maisog nga general sa kasundaluhan, si General Sagoksok. Kukunya! Mahal nga haring tagukan, napahigayo na sa kasundaluhan ang panagduki-duki sa katagalahalot sa nining gingharian sa Laputay. Nanunya, General Sagoksok. Bisay. Bangag sa ilong. Kumpirmado yun, mahal nga hari. Yagikan sa kalibutan sa mga tao ang duha nga nagkasud. Unsa? Ayaw kabalaga, kay dili kini namo lungan. Agtod nga mong mailhan kun si Kinsa, ang duha ka mga kabalyeros. Hatagi kog balita nga akong ikahimuot ug akong ikalipay, General Sagoksok. Mahal nga haring tagukan. Hatdi kog balita nga mubahak-hakog katawa sa tumang kalipay. Nakasabot ka? Oh, patuman, mahal kong hari. Buhata sa labing madali, kalang mubahak-hako. Lihok na! Danag, dili gid hitupngan ang pagkatraidor ni anang General Sagoksok. Yan ang gingharian sa Laputay. Prinsipe Isprekitek. Kadaugo na ko siya, prosuso siyang igsuon sa amahan kong hari, kayang gibaligya niya ng banggis nga haring tagukan. Siya? Ug dili kay basta-basta nga pagkauyuan. Magtatambag sab siya sa akong amahan ng hari kaniadto. Sa natad sa seguridad ug kahapsay ug kalinaw. Ay, may ginikahawid ko sa akong pagkuwapit, diriot ko maumuna. Paghina. Ay, pastilan, mahal nga Prinsipe Isprekitek. Dili ka! Kanang ka na bang batiun kag kaluoy ba? Kung ipakanaog mo na unya ang parimaos patong sa mga kagayong kadugo. Kinahanglan yun nga magbayad si Tiyo Sagoksok sa iyang dakong sa kong mga ginikanan higalang dalag. Aron mo patigbabaw ang hustisya ug maangkon ang kalinaw ni ining mahal nga pinangga akong gingharian sa Laputay. Talang ka! Bati ko kadlok na. Uy! Kada ko ng langgam nga na. Nibatok sa sanga sa kahoy! Prinsipe Isprekitek! Mahal nga bathala, siya ka kana ang higala kong batang agilakan niya ito. Mao ka kana siya ang pinangga kong si Agiling. Kada ko niya na, uy! Ikatadagiton ginamit ang dako ug hait kayong mga kuko niya ng langgama. Agiling! Ayay! Ikaw ba kana higala kong agila? Ayay! Dini si Kagirian sa Laputay. Ayay! Ikaw ba ang pinangga kong si Agiling? Siya yun! Si Agiling! Uy! Ang pinangga kong agila! Ayay! Agiling! Ayay! Dali! Doon ako! La! Ako ang imo Prinsipe Isprekitek. Gimingaw na kay ko nimo. Dali, Agiling! Dali! Dali! Oo! Ngining urasa sa kasamtangan. Mo'y bisita karon sa mahal nga haring tagukan ang maabti kami sa hirong si Isman sa Palasyos Hari. Niya siya aron magpadagat sa iyang taho ngadto sa kamahalan. O kunya.
Kamahalan, Haring Tagukan. Napakailap ko na ang imong kamanduan. Pinagis pagbandilyo nako sa tanan nga mga publikong lugar niningging harian sa Laputay. Labing maayo, aron mailhan ug masikop ang saag nga mga kabalyeros. Dako kaya kong garbo og dungog ang pagtuman sa imong mga mando. Pinagis pagbandilyo, kamahalan. Dalaygon ka, maayo kang ulipon. Gikahimutan ko ikaw. Apil na ang imong banay, Isman. Dili ko ka nakatugutan, Dama de Noche. Misaad man si Prinsesa Dalisay nga makisulti ninyo ni Haring Tagukan bahay ni Ini. Mahal nga ray na si Ritsit. Naabot lang yun. Basta kay alag na, dako yun akong supak. Mahal nga ray na si Ritsit. Dama de Noche, pakiksultihan ko ni ini si Prinsesa Dalisay. O, inahan ko, Rayna. Supak ako nga pahugdan ang akong seguridad. Papanimo raman sab ka nag-aayuhan, Prinsesa Dalisay. Basta kay igo na kay nako nga naa si Dama de Noche. Inahan ko, Rayna, si Ritsit. Prinsesa Dalisay, ayaw yun paabot ang masuko ang amahan mong hari. Ako ra lagi mahibaw mo pasabot kang ama, akong ina. Ambot lang yun ni, gilantaw ramang unta namo ang imong kaayuhan. Ina, dili lagi komportable nga nailain pang ubang mga tao nga magsunod-sunod na ako. Kahit yun kaayo kag sentido, mahal kong Prinsesa Dalisay. Basta. Kay si Dama de Noche lang, kampante na ko niya. Inahan kong Rayna, si Ritsit. Isa ba yung nakita ni mo, ha? Dito sa ubos nga bahay niya ng imong namutangan. Habo kayong bungaw, prinsipe, isprigitik. Ay, sano ka? Mga sundao sa gingharian nga nagpatrolya danag. Unsa? May ba akong muduol diyan sa imong namutangan? Ayaw, delikado kay dinhi alang sasama kanimong mortal. Mao ba? Bugat ang imong mortal nga lawas. Delikado kayo og suyupon ka paingon sa ubos nining labihan gyud kay kahabog nga bungaw. Prinsipe, isprigitik. Way sama kini kahabog nga bungaw dito sa inyong kalibutan sa katawhan. Wa danag. Uy, di ka tamadak pa nila din eh. Maglisod sila sa pag-abot na ining dapita. Way kabayo ang makasaka sa habog kaayong bungaw. Prinsipe, isprigitik. Ang agilang nga si Agiling. Agiling. Way nagbutang ka nato dinhi. Lakip na ni Mula. Ang bago kong kabayo. Ay, pipilap lang gani ka adlaw. Naggiatiman nimo si Mula. Wala, nisinaw na ang iyang mga balhibo. Tumanon kong among saan at timanon ako si Mula. Hangtod nga malambok siya og mas mahimo pang kusgan kaysa naandan. Ay, prinsipe isprikitek. Kung imong uyuan ang general karon sa kasundaluhan sa hari, kabantay ka, nga sa ato pa. Hala, kaya no, magkaaway gidi unya kabos sa usak-usa. Usanin ning mga adlaw. Gipangandaman ko na kanang daan danag. Magbayad gid unya siya sa iyang kamaluibon. Kung palang nit mangayo siya nimo pasaylo. Bantay ka na, ngayon pasaylo. Ug daligdan nini ang iyang gipanumpaan ngadto sa bangis nga hari. Saan lang? Kung parang lit mahitabo ka ng giingon nimo, danag. Sikin sa maka ko nga dili makahatag sa akong pasaylo kaniya. Uy, naunsa ka, langga, Walda? Gaming nga umang ko nilang isprikitik og dana. Iampo nato ang ilang kadaugan, batok sa bangis, ug dautan nga hari sa mga engkanto. Mahibalik baka silangan hikanato. Kung buligan sa maayong kapalaran, mahibalik si Danag, apan ang prinsipe, magapabili na siya hangtod sa hangtod didto sa ilang gingharian. Hinaon ta nga magmalampuson ang prinsipe ug mabawi niya ang ilang palasyo. General Sagokso, gusto kong sultihan ko nimo sa matagalambuan bahin sa duha ka mga kabalyeros. Kinsa sila ha? Kinsa ang duha ka mga kabalyeros? Mahal nga Rayna, si Ritsit. Kinsa ang duha ka mga kabalyeros? Biis ay. Pangag sa ilong pasiunang taho, yamong nahipos. Gausa kanila, tagakalibutan sa katawhan. Oy. Samtang ang laing usa, may talagsaong kaabtik o kaisog, ngaway kalainan sa matay kung igsuong hari, nagibuntog ni Haring Tagukan, kauhaan kapina, ka mga tuig ang nakalabay. Unsa? Buhi giday tingali ang batang prinsipe, nga anak sa igsoon kong si Haring Aristiomidis. General Saguksok, buhi gyuday siya ang batang si Prinsipe Isprikitek? Posible, kaya ang kaabtik, nga tugagikan sa mutya sa yamanting tapol. Nakita man gayud sa pipila ka mga nakasaksi, kabaoy abilidad sa nakasuod karon nga usa sa duha ka mga kabalyeros. Nga
Ngining orasa sa kasamtangan, bisita karon sa atong mahal nga haring tagukan ang maisog o labing bantugan nga general sa kasundaluhan nining giharian sa Laputay, si General Saguksok, alang sa usa ka mahinungdanon kayong pahibalo o kunya. Unsa ka na, General Saguksok? Sige, sulti! DSI. Bagag sa ilong. Base sa mga nakasaksi, nga usa sa duha ka mga kabalyeros, adunay talagsaong kusog ug kaigmat nga susama sa usa ka maisog nga agyala. Sama sa mitaliwan mo na igsuon nga si Haring Aristomenes. Gipamong mo kamahalan. Kon mao, gusto kong masayran ang kinatibukan nga kamatuoran, General Saguksok. Ngining orasa sa kasamtangan, bisita karon sa atong mahal nga haring tagukan ang usa ka misteryosang linalang nga bisag asa na lang nagpaog-paog sa kabukiran. Ang bruha sa kingharian sa Laputay, ang banggitan nga barangan ug manalagna nga si Lady Baruka. O kunya? Akong pagyukbo sa duha ka mga kamahalan. Mahal nga haring tagukan ug mahal nga rayna sirit-sirit. Sirit-sit, dili sirit-sirit, bugo nga Baruka. Pasaylo ako, mahal nga rayna. Gikahimutan ko ang pagsanong sa akong imbitasyon nga taod-taod ko nagibandilyo, Lady Baruka. Mahal kong hari, kikinahanglan mo ba ang akong serbisyo? Oh, Lady Baruka. Kung mao ka na, sige, sulti, kay andam akong mamati, mahal nga hari. Gusto kong masayran ang kamatuoran, may kalabutan sa usa sa duha ka mga kabalyeros nga nakasuod karon sa gingharian sa Laputay. Hanggaman ang kawa, mo'y makatugan sa tanang kamatuoran na gusto nimong masayran. Klaro, tinaw o tataw. Lady Baruka, ngano bang taod-taod ka man nga lisanong sa imbitasyon alang kanimo niining palasyo? Tungod kay nagtago-tago ako, kamahalan. Kay ngano man, wa ka man makasa nining gingharian. Nakapatay ako og rayna sa laing ginharian. Unsa? Giunsa man nimo ha, Lady Baruka? Akong gibarang, kay bati kayo tinagdan ka na ako. Naglagot ako, mahal nga hari. Lady Baruka, unya na lang ipadayon ang pagpahigayon nimo sa imuhang ritual. Kaon na sa labing lamian nga pag-aon ug inom una sa labing adlas nga bino ni ining alas. Ipandam ang halabad nga talad! Salamat! Daghan kayong salamat, mahal nga hari o mahal nga raynas. Sit. Ay, nasubraan. Sirit-sit ra, Lady Baruka. Dili sit-sirit-sit. Tanasa na kong talad kananan alang sa pinakalit nga salo-salo. Pagkamaayong patasan sa among talahuron nga raynas sa Laputay. Ang una na kong lakang, mao ang pagpakikita kang Yoyo, ang general sa kasundaluhan ni Haring Tagukan. Aha. Kung may katamang ko, sulti lang ko, Prinsipis Marketing. Kini ka lang una, di ko gustong maapil ka, danag. Ano lang yun ko? Kidding. Okay. Mula! Oo. Mula! Mulibot ako sa pueblo. Gusto ko nga masayran nila. Kada kong buhay si Prinsipe Esprikitik, nga anak ni Haring Aristomenes.
Aha, baya no. Uy, prinsipe Sprikitik, murag makasabot kung pakisultihan nimo kining kabayong daot. Murag imo kadang gingan lang mula. Baya no. Pinili samahan kong hari ang kaliwat ining maong kabayo. Ug nagpasalamat ko sa among bathala nga hangtod ning panahon na sa akong pagbalik ning among kalibutan sa mga engkanto. Doon na pa'y nahabilin si Mula. Ha! Libuton ta ang pueblo kutob sa tong maabot ning adlaw, Mula. Ha! Hiya! Kumusta ang pagpakiksaw o kaon sa banggiitan nga barangan? Ug manalagda nga si Lady Baruka, mahal nga prinsesa. Sa pagkatinuod lang, dama. Dili di ko komportable. Prinsesa Dalisay. Dili man ko ganahan og engkantuhan ng daotan good, dama de noche. Nasayod ka gini, ana. Buotan ka, mahal nga prinsesa. Tana sa linaw, gusto kong ihumo lang akong lawas sa bugnaw kayo nga tubig sa tinaw nga linaw, dama de noche. Sige, ikaw mahibaw, mahal nga prinsesa. Dili ka ba lang di ay mo saksi sa pagahimoong ritual sa banggiitang barangan ug manalagda nga si Lady Baruka? Dili ko ganahan, dama. Nana! Hinay-hinay ng mitinaw ang tubig! Sa akong dakong kawa, nakatingala! Naghinam-hinam na kayo akong makita sila, Lady Baruka. Od sakit kay ilang hitsura. Kinsagyot ka sila. Kariyot lang. Kay akong sugnuran. Kinahanglan nga dili mo hinay ang kalayo. Aran permanenteng magabukalang tubig ni ining dakong kawa. Mga ulibon! Sugnurin ninyo ang gitakang nga dakong kawa! Hapit na gayon! Jutay nga pagpaabot na lang kayo, dok mo tinaw na ka na! Hala. Naana. May tao nga nagipakita. Usa ka himsog kayong batanong lalaki nga nagsakay og kabayong daot. Hiniral sa kuksok! Tutuki pa kayo, Hiniral! Iistay. Bangag sa ilong. Pamayhon sa igsoon kong si Haring Ares Chumedes ang akong nakita. Siya yun, ang bata nga nahanaw, si Prinsipe Sprikitik. Buhi ang batang prinsipe. Buhi kay naama na. Nao, nakita man nato ang mamsikinsa ka ng inumula ka ng nakita nato ang tubig sa dakong kawa. Human sa kawaan ka tuig, kapin! May balik siya! May pauli sa ginarian sa laputay! Ang anak sa kaning hari o Reyna nga si Prinsipe Sprikitik! Wa ko kini kahimuot. Wa! Dili kini bahimo. Dili! Unsay kasulti mo nini? Hiniral sa kuksok. BSI. Bangag sa ilong. Andam akong makigsabot-sabot kaniya. Aron itugyan ang iyang kaugalingon sa otoridad. Buhata ka na sa labing madali yun ka panahon. Kay wa ko mahimuot nini Hiniral. Kinahanglan nga ikatugyan ko siya sa balaod. Dining atong gingharian sa laputay. Mahal nga haring tagukan. Kana! Mao ka na ang gipaabot ko mabati. Gikan ka nimo, Hiniral. Uy! Kalit nga nahanaw ang prinsipe nga nagsakay sa kabayo nga daot. Hain magkaha. Uy! Lain ang nipuli o nagpakita. Hain naman to, ha? Lady Baruka, hain to! Whatsa, mahal nga hari. Pasahara ko. Kay ani naman kita sa pag-uhay nga panahon. Ana at
nindot sa tubig, dama ni Noche. Tinaw yun kayo. Bitaw, mahal nga Prinsesa Dalisay. Maligo na ko, dama. Sa kayo, balik sa imong kabayo, mahal nga Prinsesa Dalisay. Dali! Kikinsa siya, dama. Usa ba siya kasaag ng atong gingharian sa laputay? Ayaw na pagdagan og pangutana. Sakay na sa imong kabayo, pagdali. O dama ni Noche. Ho! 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 Ang mahal nga prinsesa ka to. Kauban ang iyong dama. Maila kayo silang sinuluban. Idali silang biya. Yan ang dakong linaw sa unahan. Dili mahiyo magdukay ko din eh. Ha! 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 Hiya! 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 Mula! Amauli kita sa dakong bukid, ibabaw sa habog kaing bungaw. Ha! Hiya! Hiya! Paspasi ang imong pagdagan. Paspasi, mula! Hiya! Hiya! Dako kining problema. Usaon man nimo nini, General? Isman nga mensahero. Kutob sa akong mahimo. Sulbaron ko kini sa diplomasya nga paagi. Usebot mo ipasabot yan ang pagkasultiha, General Siguksok. PSI. Bagag sa ilong. Dili na ko kaya nga bukutlo o kinabuhi sa akong pursuso nga pagkumangkon. Ang mahal nga hari, siya ang muhunos sa kinabuhi sa salin sa krimen na si Prinsipe Spreketek. Isman, kung mahimo unta, itugot na lang nato sa kaigayunan nga magpabiling buhi ang kaliwat sa gipatay nga hari ug rayna. Si General Siguksok. Oo. Ang kuno nako, nga naluoy ko niya nang mitumaw karon akong kaliwat. Kay bisag unsaon, pag umangko nako siya, anak siya sa igsuon ako nga kanihari, ningging harian sa laputay nga akong giluiban. Masuko ang talahurong hari ning gipanulti nimo karon kung iya kinimaseran. Kara kung musulti ka, mensaherong Isman, sa gingharian ni Haring Tagukan. Tingali bayaw dalibot ka, nga ako ang tigtaho, tighatod og mensahe sa palasyo sari. O lagi, apan balido nga kasayuran og isyo, dili chismis, kayang chismis, sama ka na ning akong espada, nga duble suwab. General Siguksok, ayaw na ha. Hayat kayo ng espada nimo. Og nagpangidlap pa yan sa kasinaw. Pwerteng haita sa pikas sa nga suwab. Ayaw ha. Baya, nagkayuring kalalang. Patakaw niya og tao sa mahal nga hari. Umaka sa rayna. Kay masangit yun unya ni ang kinabuhi ni mo, minsahirong Isman, suwayi! Nga nang dili man in taon ka musugot, gasultihan ng inahan ni mong Rayna bahin sa nahitabo. Basta lang, isipa nga mo na lang uguha, dama ni Noche. Mahal nga Prinsesa Dalisay. Bisan og layo ra siya, pero klaro kayo nga himsog kayo siya. Og ambungan siya, dama. Mahal nga prinsesa. Gusto ko siya makita sa ato bangay gyud. Unsa? Mayon ta kun damgohon ko niya unyang gabi eh. Bisan og sa damgo lang ba, nga magkahimamat kaming duha nga way sa kapal. Way babag, dama di Noche. Nakagusto ka niya tong Prinsipe Spreketek? Mahal kong hari, Haring Tagukan. Mahal kong Rayna, Siritsit.
Hangtod asa ba na ikutob ka ng barangan ug manalagna din sa palasyo? Hangtod nga kinanglanon pa nato siya, mahal kong Reyna. Ha! Moro sa day bruha nga pakigol kaayo purol, tiguwang narabahway angay. Unsa badway nakabadlong anak niya? Kay ako'y mo badlong. Stoy, unsa ka ba? Unsa man nangabubho ka, mahal kong Reyna? Ay, nangabubho ba uroy, oy? Oy! Mahal kong Reyna, gamit kaayo alang kanato, ilabi ning higayon na kana si Lady Baruka. Ay, nakasabot lagi ko bahin ni Ana. Pero nakalapas siya sa tong dress ko din sa palasyo. Usap-asap, siya ray barangan og manalagna nga magsul o purol. Puwerte pag yung mubua. May rabag dili kuyot na kay panit, kay gilamon nas katiguangon. Mahal kong Reyna, ha? Sometimes, we must have to bend the law. Ingon naman ko na niya, na? Ilabi na kay siya mao ang labing banggiitan nga barangan ug manalagna karon nining ingkantuhanon nga gingharian sa laputay. Sige, mao man kog kaha. Apan siguruha nga dili ka na siya mamahimo unyang taytayan aron mapukan kasi mong pagkahari. Ug matangtangan sab ko og korona isip imong Reyna. Ay, Reyna Siritsit. Wa ako'y pagsalig niya ng tiguanga. Ayaw ka balaka. Akong ipasalig kanimo, mahal kong Reyna. Nga kung madakpan na yun ang prinsipe sa mitaliwan nga hari, kauban sa tagakalibutanon nining alalay, diha-diha yun na yun. Mupahawa na sa gikan nining palasyo kanang Lady Baruka. Niya kasabday din sa hardin, Lady Baruka, nga barangan og manalagna. Mahal nga Reyna Sirit-Sirit! Reyna Sirit-Sit, kada mao ako. Nga magbunyagan magkukunimog laing pangan, ha? Pasaylo ako! Mahal nga Reyna! Kaya hay kud nimo. Kaon-kaon man lang kag bungas mansanas. Ako kining paborito! Mahal nga Reyna! Sirit-Sit! Reyna Sirit-Sit! Mahal nga Reyna! What ang unsa may negatibong enerhiya? Nagihambin mo karon. Ilawom ni anang tugahan mo. Lady Baruka. Unsa ba kaya mo problema kanako, ha? Mahal nga Reyna. Sirit-Sit! Reyna Sirit-Sit! Ay, lagi! Muprangka lang ko. Nakasupa ka gyud sa dress code ning palasyo. Usa ka unta sa maayong panig-ingnan tungod sa kataas nas imong pangidaron. Alang kanako, mao kini sikreto aron pataas sa akong kinabuhi. Ha? Ang matag babay, angay nga adunay kakawasan, aron mo himog mapadayag sa iyang gustong himon, nga gaan sa iyang buot, aron hapsay ang panghuna-una. Kay kung tanan na lang nahasupak sa kabubuton, ang matag kalihukan ni ini. Sama daw gihikawan kita og katungod nga magpakabuhing normal. Mao ba? May punto sa siya. Mahal kong Reyna Sirit-Sit. Namorol ka. Mahal kong hari. Ang ngayon akong tanaw ni ini, dili ba? Uy. Pero, dili ka angay nga mugawas ning atong lawak nga ingon ni ana. Dako ka ng supak sa atong risko dinhi sa palasyo. Dili ba nga batod pa nimo? Sometimes we must have to bend the law?
Gusto si Lady Baruka sa iyang giingon. Nga ang matag babae angay nga adunay kagawasan, aron mohimo ug mopadayag sa iyang gustong himuon nga gaan sa iyang buot. Dili ka mahimong mugawas nga mamurol. Kay Reyna kanining mong palasyo. Dili ka ordinaryong babae, Reyna Siritsit. Mahal kong hari. Ayaw mansahi ang imong imahe, isip akong Reyna. Kay sigurong tungluhon kagyod sa atong isig kaingkantuhanon kung imo ka lang buhaton. Mahal kong haring tagukan. Huwag ide ko'y katungod nga mo padayag sa kong katungod isip yanong babae nga ingkantuhanon bisan pa sa pagpamurol man lang. Wa, kay dili ka ordinaryong ingkantuhanon. Ako kang ispusa. Reyna ka nining atong gingharian sa laputay. Magpasalamat ko sa imong pagsuporta nako. Kini nga akong mission dinhi sa among kalibutan danag. Apan kinahanglan nga ibalik natin kas kalibutan sa mga mortal. Prinsipe Esprikitek. Bayan, no? Ay, ilaaya sa dana, oy. Kini bahimo nga maapil ka. Laser ang mga armas namo dinhi. Lisa, Oh, matunaw ang tibok nimong lawas kung maigo ka dinhi. kakuyawa di mo mga alien laser. Kuyawa ko dala. Oh. Usa ipahatod natin ka ni Agiling. Agiling. Kay lisod na kayo. Kung muulbo ang gubat dinhi, dili ko sumaalaot ka. Ay, ala sige. Kumawi mo ang desisyon. Apan. Pero, datapuat, ipasalig bayan na ko, ha? Namulampos gito niya kas pagbawi sa inyong gingarian. Ipasalig ko ka na. Kay sigon sa ako nasayran. Mihuyang ang gahom karon sa hari tungod sa grabing pag-abuso sa gahom. Naglusara na ba ka, Prinsipe Esprikitek? Naginusara taong ka, oy. Kung itugod sa among mahal nga bathala, mas mo daw unya niya na higayuna ang diplomasya. Diplomasya. Kapaagi sa pagbawi sa gahom gikan niya ng hari ug Reyna karon nga mapanamas-tamason. Mapanamastamason. Mapanamastamason. Nala, sige. Kay sultihan ko sab sila si Lolo kaning Waldo. Waldo. Unya si Lola Walda. Ingon gina ko sila nga ubanan ka na mo sa pag-ampo nga mulampos yung kasi tanan mo mga plano, mga tinguha, mga pangagpas. Salamat danag. Oo. Magpakita law niya ko ninyo. Puman sa kadaugan niya nako batok niya lang lampingasan nga hari ug Reyna. Agiling! Agiling! Ang dakong langgam nga agila. Ay, agila hamurag taga Davao. Oh, nasa sanga ng dakong kahoy. Pangandam danag, ihatod ka na ni Agiling paingon sa inyong kalibutan. Ay, amping bayagi din niya. Mikubay, Prinsipe Esprikitek. Ayaw gid pag-surrender sa imong kaway. Matirang matibay. O danag, wa na kini atrasay. Matirang matibay. O sa'y plano, Esman, ngamin sa hiro sa palasyo. Uyon yung kayo ko si imuhang mga plano, General Saguksok. Salamat. Karong gidayon, akong ipabot sa prinsipe nga nagtago-tago ang imuhang mensahe alang sa inyong pinagtagbo tumong sa kausay o kalinaw. BSI. Bagag sa ilong. Ay, hinaot pa unta. Ginapasaylo ako sa akong pag-umangkon, Esman, ngamin sa hiro. Himuon ta kini nga sekreto nga paagi. Aron dili kita hukman sa hari og silot nga kamatayon. Lady Baruka, palipay kayo ako. Kumalagsama na kita karon og barugana. Samok na kaayo, atong ginharian. Lisod na kaayong sabto ng pamalaod. Nila ni Reyna Sirit-Sirit o Haring Tagukan. Reyna Siritsit. Ingon bitaw ko. Pabuton ko na lang ang amo niyang panagtagbo sa batanong prinsipe. Andam lang tananalang sa atong sikretong mga plano. General Saguksok. BSI. Bagag sa ilong. Daghang salamat, Lady Baruka. Alang sa matuod nga kalinaw sa laputay, kinahanglan nga iuli sa kasamtangan nga hari ug Reyna ang palasyo. Naa sa batang prinsipe. Ang labing gamhanan nga agimat sa atong ginharian. O kana, mawiwa gayod mabawi ni Haring Tagukan. Ang mutya sa guyang-yang nga tapul. Magtirmangay kita, Lady Baruka. Aron mo patig babaw ang kahusay o kalinaw nga way dugo nga mubanaw.
hapit na General sa Guksok. Ang pabuton ka na lang. Mo ang pagpasaylo ni Prinsipe Esprikiti kanimo. Human niya na. Larga bula. Mga naog nga way kusmod. Ang hari o Reyna. Uban ni Prinsesa Dalisay. Kinsa ka? O gano'n naabot ka din hining dakong bukid, ibabaw sa habog gabungaw. Ako ang mensahero, Isman ako pangan. Ano ang sikretong mensahe nga ipaabot alang kanimo? Ang general sa kasundaluhan nimong iwan. Kana kung imong katugutan, Prinsipe Esprikiti. Sigurado alang yun, nga nagsulti kas tinuod. Kaya nga akong silot alang sa mag-isip na akong kaaway. Mao ang pagtambog sa lawom kayong bungaw. Ipasalay ko kanimo, mahal nga Prinsipe Esprikiti. Unsa? Tinuod ba kining tanan nimo gisulti karon nako, mensahero? Naghimo kami karon og sikretong kalihukan. Tumong sapsay nga pagpalagpot sa hari ug reyna sa palasyo. Salamat kung mao ka na. Kay nakita ko man nga matinud-anon ang imong paghinulsol. Sa ngalan sa gamahanang mutya sa aguyangyang nga tapol, gihatag ko na sab kanimo ang ako pasaylo, yo. Di isay. Bagag sa ilong. Salamat. Yo. Akong yuyo. Yo. Pag-umangko na ko, Yo. Prinsipe Esprikitik. Yuyo lako. Akong Yo. umangkon. Sinugdanan na ba kini alang sa katapusan sa lampingasan nga reyna sa Ritsit o sa pagis nga haring tagukan? Kana og uban pa mo'y atong atangan. Atong tabangan si Prinsipe Esprikitik. Yo. Aron hapsay nga ikatugyan kaniya ang palasyo sa namatay niyang mga ginikanan. Unsa pa may atong ipaabot? Larga pula! Hinila na nato sila sa palasyo! Manamilit na ko kanimo, mahal nga Prinsesa Dalisay. O sipot mo ipasabot, daba di noche? Matapos na nining adlaw ang pagkahari sa imong amahan, ug ang pagkarayna sa imong inahan. Ug subo ko usab kini isulti kanimo, nga matapos na usab ang imong pagkaprinsesa ning ginharian sa Laputay. Unsa? Miabot na ang matuod nga dugong bughaw. Nahibalik na ang anak sa gipatay nga hari og reyna, si Prinsipe Esprikitik. Daba ni noche? Siya naon niya maoy alagaran og silbihan ako, ang prinsipe sa Laputay, si Prinsipe Esprikitik. Nganaw niya ka mo sa dakong hawanan at ubangan sa kong trono. Ngawa man lang gani ka mo mukultisiya kanako. Og ang tigpahibaw sa palasyo, nga nung wa mo tingog alang sa anunsyo o sa abiso. Di isay. Bagag sa ilong. Isikop na kauban sa pipila nga imong mga kaalyado. Wa mo ban sa imong sikretong panaghugpong tumong sa pagpalagpot ninyo ning palasyo. Mga traidor! Apil ko sa sikretong plano. Oh, Aron ka mo palagputon haring tagukan. Og reyna sirit-sirit. Reyna si Richet! Nakasabot ka! Reyna si Richet! Mga sundao! Dakman nyo sila mga babangahason! Kaya kung silutan sa kamatayon! Bandilyo! Uy! Bandilyo! Bandilyo! Akong ipahibaw ninyo, haring tagukan ug reyna sa Ritsit nga si Prinsipe Esprikitik na mo'y gilang labaw ni palasyo. Miabot na yun ang hustong panahon. Aron inyong bayaran ang inyong dakong sa akong ama ug ina. Prinsipe Esprikitik! Unsay buhaton ninyo na mo, ha? Prinsipe Esprikitik! Di isay. Sa ngalan sa gamahanang mutya sa aguyangyang nga tapol. Bilanggoon sila sa dakong bula nga kristal ug ihagbong sa dakong laod sa kasilag. Mahal nga prinsipe, itugyan ko kanimo ang buotan og ligdong nga mahal nga prinsesa, si Prinsesa Dalisay. Ama! Ina! Mahal nga prinsipe, andam ko dawaton atok mang silot mo alang kanako. Prinsesa Dalisay, dili takos nga silutan ang sama kanimong buotan. Dama, ipadayon ang pagatiman mo sa akong prinsesa. Sa umabot akong asawa. Mahal nga prinsipe, Prinsipe Esprikitik! Gipili ka sa gamahanang mutya nga aguyangyang nga tapol aron mamahimo unya na akong asawa. Uyon ka ba? Oo! Mahal kong Prinsipe Esprikitik! Ipahigayon ang silot sibo sa giluwatan ko ng kamanduan ug mangandam ang tanan alang sa umabot namong kasal ni Prinsesa Dalisay.
Ang butan nga bata, hinanay binangga. O dini mga bata, mga kasama, natapos kung asoy ninyo ni Simunao ng naguluhan. Prinsipe Esprikitik na sinuwat ni Sir Kunsyal Marvin Caballero. Ang atong spinner, ang atong director si Ate Martes Palma. Ang atong spinner, si Kuya Joel Vinci, ang manager sa Bienta. Atong saman, tagiya sa Bangis Sinaw dishwashing liquid, Kuya Ricky Bagis Garing. Palit mo na kay the best kay na nga dishwashing liquid, limpyo yung maayo ang atong mga plato. Kay gitawag man ni siyang Bangis sa Sinaw, Bangis sa Sinaw, Bangis sa Ugaw, Sinaw pas upaw. Ang plato, dili ang tag-iya ha. Sinaw pas upaw ang plato. Kay kini si Kuya Ricky, murang bibulro ko good ng paupaw tanan. Unya, ang ato ang audio editor, si Kuya Randy Tayad, o gingon man, ang tagiya sa iking building and roof installation, si Kuya Ariel Mangkaw. Kung doon na may mga problema sa inyong mga building, di ako usapan na niya. Basta matrabaho sa iking building and roof installation, labi na yung mga glasses, bitaw, window, kada mga door, ay sus, simple ra kayo na, mga bitada o guban pa na niya. Labi na yun sa mga atok, daghan, sailing o guban pa. Basta kinanglanon sa inyong panimay. Tawaga lang ay King Building and Roof Installation. Naroon na sa Facebook na sa Babag Unol, Daga Babag Unol, Lapu-Lapu City. Kinitanan, dalit ka na to sa Arimen Drama. Kulay nagwa.